Oh. Anhin kamu kuan kalib latay, ani kamu daib, langoy kari. Ko. Di kamu langoy. Ina. Yan naman. Yaw na. Langoy manggudlaw, manggud swimming pool man yo. Di kamu langoy yan eh. Ko. Kay. Iyoy pot. Iyoy. Ligo ko anak. Ligo ka. Ligo mo ayo yan eh. Lihuman. Awa ayo ayo eh. Tapi ko putik. Ligo pud butsikan eh. Ano? Naman latayanan me. Di tarong mo. Ye chiko ande ka. Inam ko na ang kaliboy. Pahirapan to guys. Parang habula. Habol kayo gabas. Nah, buya na kung limatok ka ni ron. Gaya na putol. Kara. Kinahanglan lang balian. Op. Ini support guys. Ready na kuya? Ha? Ready na na? Oo, na okay na na. Iya to mga ni. Dagdagan mo ka. Ikuha ng number. Gadagan pa. Okay na.
Ligo po anak, biligo. Putik. Ikaw? Ano? Ligo man ta anak, bindo, datat. Oh, ako ni. Fishpond na ninja. Dihay na og fish. Kanang swimming pool. Nineteen na, 19 hangtod. 20 minutes. Mm. Pantat awa ha? Lalagay sa dali. Nang lang pamdiri siyang splice, kaya rin di ma bad. Saan siyang box splice. May siyang box splice. Muna siyang sabad. Excited na ka maligo, Caleb? No? Ano no? Why no? Nabigo. Putik. Ligo. Dahil ka ni. Nabigo. Putik. Dali magunay nga sa kuwan. Diving Nabigo. board. Putik. Nabigo. Putik. Langoy ka na, langoy. Nabigo. Putik. Di. Langoy ka. Ya. Ya. Langoy ka? Tapok. Ha? Tapok. Langoy ka? Ya. Ayaw, ya. Langoy ka na. Okay. Nakakapok. Box splice, done. Ya, banganan na ni. Naong kaan day. Nabigo na. Ligo na ko. La. Law. Yay. Yo. What's up, yo? Awesome mo. Ayaw. Igating mo na dali. Kini siya guys, bowline ni siya guys. Ay! Bowline. Isa ni box splice kan mo mabadbad. Tun. Nagtapok. No, lima to. Ano na? Oh, Tama ka dali, langoy na. bunbun. Bunbun. Ip.
Kasi bulayin guys. Maghimo ka og small circle. Tapos, isod ang ulo dire. Tapos, cross. Dayon birahon. Say bulayin. Okay. Yeah! Nahuman na jud. Nahuman na gyud. Karon ang testingan. Testingan og dive. Ana, posisyon kamot. Ana, dili masok. Ready? 1 2 Ready? 1 2 ay, ana posisyon. Kamot. Ready? 1 2 one. It's sabi. 1 2 atur ka shower to shower. Shower first. Yeah. Hello guys, what's up? Good morning. This is Pav'z108 TV. Karon guys, nahuman na gyud akong fishpond. Isa ka simbahan na po rin akong workout dire. Sige, pala-pala, himong pilapil, ali, ya, kana, latayanan kung manuwa mi diha og kuan, tilapia. So, lig-on po siya. Maayo po kayo pagkapanday na ho. Bisan pag mangluksok ka na, di na siya maguba. So, karon na siya tubig agas. So, dili di siya muhubas. Nya na siya outlet dito. Para og mapuno, di po siya muawas na rin siya ausanan gamay dito. So, tilapia na lang maghihuat na ni Similia. Okay na yung mga next month na siguro ni sulod. Kita na yung mga tilapia ni daghan. So, ayan. Salamat sa inyong pagtanaw. Sa wala pa ka nakasubscribe, subscribe daw sa akong channel, Pav'z108 TV. And don't forget to click the notification bell icon para ma-notify mo sa mga next video nga akong i-upload. Dahan salamat. Thank you for watching.